andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala, among mga suki o mapinalangga nga mga tigpaminaw, dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usag kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sini mahigala Brother John Dihito, kini usab si Brother Live Clavis. So niya mga huni, mga awit nga among idalit kaninyo nining sayos kabuntagon. Kanya samtang maminaw tas mga alawiton bahin sa Ginoo, pwede mong makapadangat pod mga higala sa inyong mga mensahe, no? Makahimo mo sa pag-text namo ni Brother John sa mga number nga amo nga ginahatag kanunay nganha kaninyo. Makahimo mo sa pag-send mga higala kay atong pagabasahon dinhi sa ato nga programa. Or pwede sad ari mo send og mga mensahe sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Namoy mga morning greetings or kaha mga birthday greetings or uban pa, it is padangat na din mga kahigalaan. Balik
Igsuon magandang ta. Kaya pagbalik ni Jesus, hadul na. Daw unsa katampis mga igsoon, kung kita makauban kaniya. Muuban ako sa pagbalik niya. Muuban kita sa pagbalik ni Jesus. Balik ko. Inadugay nga mobalik siya. Di nadugay mobalik si Jesus. Di nadugay Dinadugay, dinadugay. balik siya. Bumalik si Jesus. Di nadugay Dinadugay, dinadugay. Gipasaylo niya ang kalapasan, kalinaw ato ng nabatnan. Giandam niya ang kaugmaon, busa siya ako nalagaron. Gihigom ako si Kristo, kay siyang manluluwas ko. Gihigom ako si Kristo, kay siyang manluluwas ko. Itugyan ko ang tanan kang Kristo, ihalad ang kasing-kasing ko. Talikdan ko na ang kalibutan, kay giandam na ang kaluwasan. Gihigom ako si Kristo, kay siyang manluluwas ko. Gihigom
siya lang ang gilong mo. Kung ang kabala ka, nagharit ka ron. Kung ang duha-duha, nagapadayon. Salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang gilong mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, maluoy siya kanimo. Ang kaluyahon mo, kuhaon niya. Tanang sala mo, tinuan niya. Dulang sa Diyos nimo, kay siya lang ang gilong mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, maluoy siya kanimo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos, maluoy siya kanimo. Maluoy siya kanimo. Maluoy siya kanimo. Okay, padayon rahigala no among gi na welcome ang tanan nato nga mga listeners sa radio, atong tanan nga mga viewers sa bisan asa nga bahin sa kalibutan karon nga nagtan-aw. So kamong tanan mga pinalangga nga makahigalaan, makaigsunan, amo kamong gina-welcome dinhi sa Tolomanon sa kini ang maayong balita. So good morning sa atong mga pinalangga nga makaigsunan o makahigalaan diya sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. So kamong tanan diha amo nga ginapanimbaya karon nga kabuntagon o gina-welcome mo namo mga higala ang sa pagpakikuban sa atong Tolomanon sa kini ang maayong balita. Kanya ato sang tanan nga mga pinalangga nga mga viewers diri sa Masbate, maayong buntag sa tanang taga Masbate. Good morning sa tanang taga Hilutungan Island sa Masbate. Labi na diya sa mga necessaryo family. O niya, tanan na itong mga viewers sa mga listeners sa radio diya sa Biliran Province. Good morning sa tanang taga Biliran nga naminaw. Atong mga viewers usab diya sa Facebook, atong gina-welcome ang uban sad naminaw sa mga lanog sa mga sound system sa ilang mga silingan. So kamuntanan, welcome. Ato sang mga pinalangga nga makaigsunan og kahigalaan diya sa probinsya sa Leyte. Good morning yung tanan. Naglangkob na sa Ormoc City. So good morning sa tanan taga Ormoc, tanan nga taga Matag-Ob Leyte, atong mga higala sab diha sa Palonpon Leyte. Good morning. Unya diha sa Baybay City. Good morning sab diha ni Brother Sanico. Good morning bro. Uban si mong family. O niya, tanan na itong mahigala diri sa Isabelite, maayong buntag. Dito sad sa San Isidro. Good morning sa tanan taga San Isidro Leyte, diya sa Kalubian Leyte. O niya, bisan pa man diha sa
Tabango, Leyte. Good morning lang Brother John Quison, Sister Jody og tanan diha nga naminaw karon og ato mga suki nga tigpaminawan diri sa Villaba, Leyte. Ni ato sang pasalamatan ang mga sound system na nagtingog, ang ilan ni Sister Nati Incenso og ni Ma'am Gretchen Novela, uban pa diha mga lugar sa probinsya sa Leyte, ade namo ikamensyon, so pwedeng ipadangat nyo diri kung indapita naglanog-lanog ang ato nga programa tungod kay nagamit mo ang mga sound system. Anya alang sa itong mga viewers, ato sang i-share no, ang pulong sa Ginoo para nga di lang kita ray makakita or di lang kita ray makadungog kundi ang ato mga friend pod, no? Good morning sab sa tanan nato mga viewers diya sa probinsya sa Leyte. Unya dirita mga higala sa isla sa Camotes, no, mahimbundag sa tanan taga Camotes Island. Nya good morning sad ni Brother Tato Sotilo Dias Lower Kagkagan. Tungod kay dihandapitan naglanog-lanog ni atong programa, sanglit nagamit siya og sound system with trompa na, brag duha ka trompa sila kung wa ko na sayop. So maayong buntag sa mga silingan sa Naminaw og sa tanan taga Camotes, mga viewers nato sa Facebook, so ato nga gina-welcome ang tanan. Diri sad mga higala sa Islas Bantayan, no? Good morning sa tanan taga Bantayan. Naglangkob sa tulo ka mga dagkong lungsod, Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe. Good morning sa tanang taga Madridijos nga kanunay gyud nga nagsunod. Unya tanan nga taga lungsod sa Bantayan nga always po nagsunod sa atong programa. Nya gani atong pasalamatan si Brother William Tadlas, sila si Brother Cotejo, diha sa iyang nahimutangan, no, dapit sa Tikad. Good morning. O dito sa isla sa Alipayran kang Brother Lucernas. So tanan diha kaninyong naminaw, naglantaw sa Facebook o naminaw through sa tingog sa lanog sa sound system. So kamuntanan, welcome. Pwede mo makaparticipate mga higala sa atong tulumanon. Padangat lang mo og mensahe, no, sa mga number namo ni Brother John or dinhi sa comment section nato sa Facebook. Kung nasa may pangutana, mahimusan inyong isend parang atong matagaan o niyag panahon. Pero di lang may makapasalig nga diha dayon among matubag tungod sa kadaghan nga mga pangutana na mga adugay na kayong mga pangutana nga niya sa ato nga cellphone. Manang maabot ang panahon nga ang inyo ng pangutana maoy ato tagdon. Nang matubag din nato kanang mga pangutanang related ba sa atong gitubag nga mga pangutana, mga instant, mga reactions, tagaan po nato ng mga instant tubag. So good morning sa tanang taga Santa Fe. Maing buntag sa tanang taga Santa Fe. Nya diya sa Ukoy, Santa Fe, ato sang paslabatan si Brother Lot sa sound system. Anya tanan kanyo diha, welcome. Tanan sa naton tigpaminaw diri sa isla sa Hilantagaan, bisan pa man diri sa isla sa Kinatarkan. So good morning kaninyong tanan. Maingon man sa to mga viewers o mga listeners sa radio. Anya good morning sa tanang taga isla sa Hibitngil og diha sa Islas Malapascua og sa Carnasa Island. So kamong tanan amo nga gipangumusta karon buntaga o gina-welcome sa ato nga programa. Unya tanan nato mga suki nga nagpaminawan dinhi sa Mainland Cebu, kutob sa naabot dinhi sa lanog sa ato nga broadcast. Good morning yan tanan. Unya good morning diha sa Taboylan, diha sa Tuburan, Landong Bab, Ritoya. Unya tanan nga taga Taboylan nga always nagasunod, labi na sa mga mahinay family ngadto sa atong mga kaigsunan diha sa Olivo Church. Makahigalaan na ito naminaw diya sa Kalumbangan, diya sa Barangay Dalid, bisan pa man diya sa Barangay Gimpilakan. Tanan natong mga brad o mga sisters diya karon, amo kamong gina-welcome. Good morning sa Brother Maning Masbang diha sa Kalambua. Good morning Brother Maning, uban sa imong tibok family. O ngadto sab ni Brother Pipi or Sabia diha sa Sabah. Good morning.
O niya, tanan na to mga suki nga naminaw diya sa Katmon karon. Labi na lang Brother Mario Alquizar uban sa kauban diya sa Panibalay. O sa tanang mga nagpaminawan diya sa kabukirang barangay sa Katmon. Sama sa Kasantikan diha sa Agsuaw o sa Bungyas Katmon. Ato mga pinalangga nga mga listeners, mga viewers diya karon, welcome sa tanan na to mga tigpaminaw sa diri sa Sugod o diha sa mga kabukiran barangay sa Sugod, welcome kamuntanan. Okay, padayon ta mga higala. Atong tanan nga mga listeners o mga viewers diri sa Bourbon, no? Good morning sa tanang taga poblasyon Bourbon nga always nagasunod. O niya, tanan na to mga tigpaminawan sa diya sa Lao, Bourbon, diri sa Bondo, Bourbon. Good morning des mga Morillo dia family, Kataraha family, ngadtos mga pamilya sa mga Orsal, o uban pa natong mga kaigsuonan diyang naminaw, o niya, tanang taga Calabira, nasa tadihay mga bag-ong kaigsuonan nga adi palang dugay na baptize, mga listener yun na nato sa radio. So good morning yung tanan. Aniya, may isang buntag sa tanan to matigpaminaw diya sa San Jose, Bourbon. Good morning nila ni Brother Amay Pitogo, uban siyang family. Aniya, ngadto na Brother Rodrigo Villamor, ato sang pasalamatan si Brother Rodrigo sa iyang sound system diya sa San Jose nga kanunay maglanog-lanog. Atol yun sa atong programa. Good morning tanan na Brother Rolando Villamor. Tanan nga taga San Jose, tanan nga taga Guyong nagsunod. Kanya mainguman sa atong mga pinalanggan tigpaminaw dito sa lungsod sa Tabugon. Good morning yung tanan no, sa Tabugon. Ato ng Brother John Lubitania and family. Mr. Remy, uban siyang family. Mr. Dilma, Ando, uban siyang family. Kanya nga to sad ni Brother Jimmy Ranises, bro. Good morning nimo. Uban siyang pinalangga ang asawa. O tanan diha mga Bible students nilang Brother Jimmy. Tanan diha makisunan mga kaigalaan. Welcome sa atong programa. Nadiyas kanaw-kanaw, maimbuntag o diya sa Managasi. Ato rin pangumustahon ang mga Alarcusa o Grumagos family, mga nano. O niya ngadto sad ni Sister Erenia Soliano. Uban siyang family. O niya pahasubo di ay sa kamatayon sa iyang bana. Namatay na di ang bana. So pahasubo gikan sa tulumanon sa kini ang maing balita. O niya ngadtos mga Saladaga family diya. May buntag sa mga Jordan sad family diri sa Lamak. Atong gina-welcome mga tigpaminon to des Colonia. May nguman diri sa Ilihan. O niya diri sad sa Mahayahay Kadwawan, lanog-lanog po itong programa. Atong pasalamatan si Brother Bean Estor, uban siyang family. O sa iyang sound system na naglunod-lanog, atos mga Barili family. O uban pa nato diyang mga brad o mga sis. Kamuntanan di maayong buntag, diyas Tagaytay, atong ginawelcome ang tanan. O niya atos ang pangumustahon ang mga Alikos family. O niya atos mga taga Eden, maayong buntag sa atong tanan nga mga brad o mga sisters diya sa Eden. Atong ginawelcome sa atong programa. Niya atos mga Risoor family, good morning. Mga pamilya sa mga Arrogante. Good morning sad sa mga Coralde family. Ngadtos mga pamilyas mga Dimape. Mayong buntag sad sa mga Agua family. Atong gina-welcome. Ngadtos mga Tirana family. Mga Beronas family. So kamong tanan diha mga brothers and sisters, mga friends, kutob sa Naminaw, Karundes, Kadwawan. Amo nga gina-welcome o pasalamatan nato Sister Marites Paraiso, uban siyang pinalanggang bana, iyang mga anak, nga mao'y nag-operate sa sound system diya sa Kadwawan Seventh-day Adventist Church. Maayong buntag diya sa mga silingan, nga tos mga Puentes family, o niya mga Alconten family diya. Good morning ninyong tanan. O niya ato sang gipangumusta ang tanan to mahigala, nga tigpaminawan diri sa barangay sa Libho. Lanog-lanog ni ang Libho karon, atong ipasalamatan Sir Linda Kamay siyang sound system diha sa Purok Dakit sa Libho.
O niya, naasay lanog kayong bag-o nga sound system. Palit ni Brother Nelson, lanog-lanog pod kay duha gina ka mga trompa nga dagkog unit, no? Tabwag ang libho, uban pang partners mabuli. So, maayong buntag, Brother Nelson, uban sa mga pinalangga nato dihang mga silinganan nga nagapaminaw karon sa lanog sa imong trompa, kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Pwede mong mo-participate, pwede mong mapadala og mga mensahe, labi nag mga birthday greetings kay malipay baya na ang ato nga mga minahal sa kinabuhi ato mga friend nga dunay mga silingan nga mo greet atol sa iyang birthday, no? So, welcome tanan taga-Libho og tanan taga-Mabuli ato mga silingan nandiyang naminaw. Good morning diya sa mga Pasyol, Claves family, mga Elosorio, good morning sad sa mga pamilya sa mga Gutierrez, no? Mga pamilya sa mga Espinosa, mga Saga family, mga Abayon family atong gina-welcome. Nga to sad sa mga Sumalinog family. Good morning sa Lanster Rizal diya karon. Tanan diya naminaw. O niya bisan pa man nila ni Brother Eric Sinoy, yung iyang family. Niya ngadto ni Serapino, mayong buntag. O may isang buntag diya sa mga Maglasang family. O niya tanan diya no, Lannister Girling, at sa mga Sayod family. Tanan na lang naminaw diha sa Mabuli. Ato nga gina-welcome ang tanan nato nga mga silingan. Ato lang Brother Totron Ilanan, nila ni Sister Chare de la Cruz Nogas, o ba ni Bradodo, ilang mga kabataan, tanan-tanan na lang mga silingan nato sa Mabuli atong gina-welcome. O niya, diri sa Tahiglas Kanagahan, tulo po na ka sound system diya, kang Brother Bernie, Brother Christian, o kang Brother Aniceto Preselias, no? Salamat kayo sa mga silingan nato nga always nagapaminaw, atong gina-welcome ug mahinaot mi diri higala nga ato masabtan ang mga pulong sa Ginoo, di lang kay kutob nga ato nasabtan kundi ato sang sundon, ato pong tumanon makahigalaan. O niya diri sa Kinawahan sad, good morning sa tanang taga Kinawahan. Brother Arnel, Brother Dick diya karon, Brother Rino, ngadto sa mga Roseliosa diya family. O niya Lanster Maridel, Brother Jojo, mga Kaayon family. Tanan na lang nga diya sa Kinawahan atong mga kahigalaan, maingon man sa tanan natong mga tigpaminaw diya sa dinhi sa Busugon o diri sa Lambusan mga higala. Good morning din ng Brother Christian Lumihok, no, uban siyang Tibok family, nila ni Pastor Frasco uban siyang family o mga Frasco family diha sa Tambungon. Aniya ngadto sa mga Bilyeta, mga Magdadaro family, mga Hapitan family, mga Buyusi diha family, o uban pa diya daghana dihan to mga suod kaayo, kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome. Good morning sa tanang taga Tambungon, og atong gipahinumduman ang mga higala nato diya sa Tambungon nga kon na problema ta higala kay kinahanglan atong motor og pisa aron mudagan. So ayaw mong kalimot sa pagduol sa Advent Motor Parts, nahimutang ka na sa atbang sa public market, kilid sa highway, ang Advent Motor Parts. So ipanag-iya ka na ni Florida o Grimy Sigarino. At walan niyo gikan sa Domingo, kutob na po sa Adlang Bernie Sirado pagkaadang Sabado. Good morning lang Brother Roger Dia de Los Santos. Good morning sa tanan na lang no, Dias Tambungon. O niya tanan nga taga Anapog atong gina-welcome, labi na lang Brother Norland Dia Pagal, oban siya Tiok family. O niya nga to sa itong Bible students diya nga aktibo kayo, si Sir Ivan Ritoya. May buntag ni mo sir, murag di ko kaana ron tungod kay moadto ta sa Lubong, no? May buntag yung tanan. Taga Anapog, o niya tanan nga taga Manyo, ato sang gina-welcome, labi na ng Brother Elvis Peritos o tanang mga Peritos family diya, tanan nato makahilan og kaigsunan, welcome. O niya ngadto sad sa mga ngadto sad ng Brother George Lona uban siyang family diha sa Bangkasan. Tanan dihang naminaw diya sa Kamansilis, diri sad sa barangay sa Look atong gina-welcome, labi na sa mga Lopez family, Vargas ug Ibanez ug uban pa nato diyang mga pinalanggang kahigalan og kaigsunan. Unya tanan nga taga proper San Remigio, labi na sa mga Samson family.
Good morning sa mga Monteroyo family, ngadto sa mga Suson, mga Larga family, mga Likigan, Layon o Kabatanya family diya sa Argawanon. Unya good morning sa tanan nga taga Patag, San Remigio. O kaniyon tanan diha amo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ani ato mga pinalangga nga listener sab didto mga higala sa Daan Bantayan, no, atong gina-welcome ang tanan taga Daan Bantayan, labi na diha sa Maya, diha sa mga Dihito family, welcome. Anya tanan diha mga Punay family, mga Marabong family, ngadto sa mga Moralde family, ngadto sa mga Rosasinia family diha nga always nagasunod, nagapaminaw, mga pamilya sa mga Punay, Miralles family diya sa Lanao. Niyato din pasalamatan si Brother John Punay sa iyang sound system. Tanan nato dihang mga pads, mga mads nato, mga friends, brother and sisters, ato nga gina-welcome tanan nga taga Daan Bantayan. No, good morning ninyong tanan. Onya good morning sa ni Brother Duming Bunukan og Yantiok family. Niya tanan nga taga Paypay, dias Nazareth, dias Bakhawan, mayong buntag ng tanan, ani diskumbado da itong pangumustahon sa Brother Arnold Rosalihos or mga Rosalihos family, Pioneers family, mga Puyot family, o niya Olasiman family, guban pa din nato mga suod, mga higala. Niya diri sadta sa Daang Lungsod Bidilin, ato sa pangumustahon ang mga Gulimas, De La Cruz family, uguban pa diha nato mga suod kayong mga kahigalaan, mga kaigsunan, makaparintihan nato diha. Nidi sa Antipolo, amo sang itunol ang mga pahasubo gikan sa kini ang maing balita sa kamatayon ni Papa Pasing kay usab ni sa mga nagluhod nato sponsor may tungod sa panahon sa kasal, no. So namatay siya o niya ilubong karong adlaw mga kahigalaan. Murag mga kunwa kuno sayop mga alauna siguro alas 12 alauna ang lubong ni Papa Pasing Tundag. So alang sa mga nagbangutan niyang pamilya, mga kabataan, mga umagad, mga apo, so pahasubo nga among itunol nga na kaninyo gikan sa kini ang maayong balita. O niya sa tanan nato mga listener diha sa lungsod yun sa Midilian, labi na diha sa mga Langgido family, mga 5 family diha, good morning. O tanan nga taga Midilian, o niya ngadto sad ni Municipal Councilor Raymond Olivar, uban siyang pinalangga nga asawa, si attorney. Good morning. O niya ngadto sa Brother Alex Cañada, o niya good morning sa ni Brother Felipe Soliera diha sa Lamintac Norte. O niya tanan nga taga 108 Midilian, atong gina-welcome ang tanan. O niya atong pasalamatan si Brother Terbo Pabadora sa iyang sound system, nagtingog o mga silingan na always nga nagapaminaw sa ato nga programa. Tanan nga taga Dayhagon o tanan nga taga Bugo City, mga higala, naglangkob sa daghang mga barangays, no, kining Bugo o sa Kabalambuon nga syudad. Good morning des binabag di ay ngadto sa mga Gabyani, mga pamilyas, mga Bersero, ato nga gina-welcome mga Olingay family. Anyang ato lang Sir Ami ikot de San Antonio ni Brother Lino sad. Good morning Brother Lino. Anya tanan nga taga Anunang Sur o Anunang Norte, tanan nga taga Lapas nga naminaw. Anya dias ka bangkalan sad tong ipangumusta ang tanan labi na diya sa mga Lipawpaw family. Anya di sa dato kalimtan sa pagpasalamat si retired Scout Ranger Isagani Aracia diha sa Kabangkalan, tungod kay kinigod siya nakabig sa ato sad nga programa siyang pagpaminaw, kaluyan siya sa Ginoo. O niya sa matag programa nato kanunay po na niyang ipalanog ang iyang sound system kay usas paagi niya nga iyang ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa masilingan. So sir, maimbuntag nimo uban siyang family. Good morning sa mga Bisabilia sad family diha sa Baas Dakit ng siyudad sa Bugo, no, maimbuntag. O niya uban pa natong mga brad o mga sis diha sa Baas, o niya ngadtos mga pamilyas, mga derder ni
Mads Merlin, may buntag ni Mads uban sa imong tibok family. O niya nga tanan mga higala nga taga Guadalupe sad atong gina-welcome ang tanan. Good morning sa mga pamilya sa mga Munyes, no? Munyes family, mga Humawas, ngatos mga Pilayo family, mga Baldusa family. Kanya ngatos na ni Brother Edsel o ni Ma'am Ibing uban silang family mga kabataan mayong buntag. Kanya ngadto ni nila ni Ma'am Joy, nila ni Brother Merjon dia tanan nga naas Guadalupe, o niya tanan nga taga barangay Udlot sab Marangog og tanan na taga-tagasa atong mga newly baptized members diha. Good morning yung tanan no, tanan taga-tagasa, Libertad, o niya bisan pa man di sa Syukon atong mga sukin tigpaminaw og diha sa Nailon, just upper Nailon og sa lower Nailon. Diya sa upper nga mao ni ang Simbuwawan mga higala. So atong gina-welcome ang tanan nga taga upper Nailon, labi na diya sa pamilya nila ni Brother Nelson Lipon, pamilya ni Brother Libby Lipon, o niya pamilya ni Anhing Jerry Lipon sad. Mayong buntag ng tanan sa mga Lipon family diha sa Golden Hills or sa Simbuwawan. Magitawag po nag-upper na Ilon. O niya sa tanan natong tigpaminaw diha sa lower na Ilon, labi na diha sa mga diha nila sa mga Nailon family sab, no? Mayong buntag sa mga Nailon family. O niya ngadto ni Brother Wilfredo Sarsaliho, may buntag niyo bro, bisag wa ka dinhi pero naminaw karon sa atong programa through Facebook, no? Naka sa Cavite masyo to kuno ko na sayop. So good morning. O niya ngadtos mga pamilyas mga mulihon, mga pamilyas mahilig, mayong buntag. Fernandez family, o niya bisan pa man ngadtos mga pamilyas mga Bulambaw atong gina-welcome niya mga Uliamot family, o niya ngadtos sad sa mga Berdida family, mga Canales, tanan nga taga Nailon, o niya ato sang gi pangumusta karon nga sa Kabuntagon ang atong bag-ong nagadawat sa Bible study, ang tagiya sa Buena Marga, no? Sila si Sir Arthur Oliamot, o niya sila si Ma'am Margie Oliamot o si Ma'am Cherry Oliamot. So salamat kayo nga karubuntagan na minausad mo nining ato nga tulumanon dinhi sa radio. O niya tanan nga taga-Gairan, labi na din sa mga Mulihon family, niya atong tanang mga brad o mga sis diya, niya ng Engineer Ernie Catayas, may buntag ni mo Engineer. Og sa uban pa diha natong mga listener, just new public market, og dinhi sa daang carbon atong gina-welcome diha ang tanan og gipahinumduman ang tanan nato mga listener nga kung aduna tay problema sa atong pananaw higala, ayon nagpadakas yung nahuna ang problema kay doon na solusyon karon. Duula lang ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic higala na po na sila branch nga naa San Remeo, kilid sa highway at bang sa Friends. Pero diri sa Bugo City, nahimutang sa katong kabantay mo sa una karaan nga land bank, ang atbang gidana makita nimo di ang Icons Optical Clinic. At the same time, maupod sila ang nag-operate karon sa clinic sa iyang mama, katong karaan nga clinic sa Bugo Optical Clinic, katong Viraki Lubitania Optical Clinic. So panag-iya ka na ni doktora o ni Dr. Konkon Lubitania, aniya abli na sila mga higala gikan sa Domingo kutob sa Bernes kada alas 9 buntag hangtod sa alas 5:30 sa hapon. So kompleto na og sure sigurado na ang ilang pag-check sa atong mata tungod kay computerized na mga higala. Aniya atong tanan nga mga tigpaminaw usab no diri sa ang atos mga makipig pamilya mayong buntag. Aniya sa mga pamilya sa mga ang ato lang brother Andy Nobalpo diha sa Kayang, tanan nga taga Kayang nga naminaw. Aniya ngadto sa mga Familiara family mayong buntag. Aniya good morning sa tanan taga Don Pedro og tanang taga
pulang bato nga nagsunod. Kutob na lang sa naminaw karon, naglantaw sa ato nga live, kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome bisag wa namo na mention yung pangalan, pero kamong tanan mahigala among mga pinalangga nga mga listeners, mga viewers ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Mahinaot mi nga karon buntaga, adun tay mapupo nga mga bulawanon nga kasayuran sa pulong sa Ginoo sa mga pangutana nga ato nga tagdon ining sayo sa kabuntagon. Okay, sa pagpadayon sa unahan, sa di pa ko mong basa niya sa screen, mga mensahe gikan sa ato mga kaigalaan, ani asad si Brother John Dehito, mutunol po nga na kanyo sa mga labas kayong magpangumusta. Brother John. Ibig, mga higala, welcome din sa atong programa sa kini ang maayong balita Sunday morning. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan, diin siya naghatag nato sa proteksyon sa atong mga kinabuhi ug mga maayong panglawas. O karong buntaga kamo amo nga gina-welcome o gipasalamatan sa inyong pagsunod kanunay dinhi sa ato nga programa. Wala mi lain nga ikabalik sa inyo ang pagpasalamat ra gyud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ining atong programa dinhi sa kahanginan. So atong pasalamatan di ay pod gyud ang atong mga kaigsuonan nga naghatag og mga inunta tabang sa buluhaton diin ang inyong mga pag-ampo maoy kanunay namo nga na-feel. Kung unsa man ang mga kalampusan sa ato nga buhat sa kahanginan, diin sa nagkalain-lain nga mga lugar, nagkalain-lain nga mga dapit, adunay daghang mga kalag nga nangakabig diha sa Ginoo kana makita nga maunay bunga sa inyong mga pag-ampo, diin gitubag sa Ginoo ang ato nga mga paghangyo nga ang iyang pulong masabtan sa mga nagapaminaw. So salamat kang Pastor Nick Levarizo sa iyahang pahibalo nga dunay ning adto atong listener ning adto sa summer mission kay nagpresentar nga magpabautismo kay tulo na ka tuig nga nagpaminawan sa ato nga programa ug dili na niya matiis nga kutob ra gid siya maminaw, mauna nga ning adto sa summer mission kay gusto niya nga magpabautismo na siya. Well, kamo diha igala nga inyong nasabtan ang pulong sa Ginoo, nahibaluan na ninyo ang kamaturan, himuan ninyo kana karon kay ang panahon talitapos na, nagakaduol na ang pagbalik sa Ginoo, so panahon na ron nga mangandam ta. Again, sa tanang mga naminaw ning atong programa, welcome. Okay, padayon ta mga higala sa unahan, no? At uning pangbasahon kining mga nakita nato sa screen ato mga pinalangga nga makigilaan. Panahon na mahigala nga mo-send mo og mensahe kay ato nang sugdan pagbasa ang mga mensahe ninyo nga inyong gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay niya si Sister Alma Mahait. Iyang mensahe, good morning. Niapod si Brother Rufino Morino. Good morning Bro Lib og Bro John og Bro Isaw og sa tanang kapaglaom maayong pagpaminaw kanunay sa kini ang maayong balita. Thanks sa pagbasa. God bless. So God bless also Brother Rufino. Niya po si Ma'am Bernice. Good morning. Iyang mensahe. May buntag nimo diha Ma'am. Naani sa USA, no, sa Florida si Ma'am Bernice. So good morning ug salamat sa iyong pagpakig-uban. Niapod si Dong Bob Ritoya. Good morning Dong John og Dong Lib. I'm happy watching from Manga Tuburan. Salamat kayo. Salamat kayo. May buntag nimo uban sa iyong family. Niapod si Brother Roland Neri Ginon. Brad Lib, maayong buntag og ingon man kang Brad John, happy Sunday morning kaninyo. Mangumusta lang ko sa akong
pag umangkon diha sa Iligan City og akong sister-in-law diha sa Kauswagan, Lanao del Norte og sa tanang kaigsuonan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. God bless kaninyo gikan kini ni Brother Roland Nire Ginon. Niya pod si Sister Belinda Lohira Tirana. Mayong buntag sa tanan nga naminaw sa DYCM. God bless you. Salamat kayo, Sister Belinda Tirana. O niya po si Sister Hani. Nuna Hani Monterde Punay. Mayong buntag, Kuya John, Kuya Libby, og sa tanang listeners and viewers. Ako lang i-greet og happy birthday ang akong Kuya John Janre. Salamat sa pagbasa and God bless. Birthday dero ni Brother Janre dito sa Kaduawan gahapon oban sa iyang ugangan, iyang family. So happy birthday Adong Janre, no? Happy birthday, hinaot pa ang Diyos panalangin kanunay kanimo. Niasad si Belinda Lohira Tirana, pwedeng mamalihog, patukar, ikaw ang kusog, mga angkol, God bless you all. Karon taod-taod, ato na ipatukar. O niya, ingon siya din blessed. Anya niasad si Roland Bartolata, maayong buntag. Brother Roland Bartolata, salamat sa imong pagpakiguban. Aniya ato ning tan-awon niapod si Lynn, si Roland Bartolata, nanukad siya sa Masbate, no? Masbate. So good morning sa tanang taga Masbate nga naminaw karon sa ato nga programa. Aniya niasad si Lane of Keria, ayang mensahe, good morning. Niya po si Gloria Ferrer sa Canada, no? Maimbuntag, Sister Gloria. Niya, ang iya pong mensahe, good DM, Brad John, Brad Libby, watching. Salamat kayo, Sister Gloria, nga sa inyong pagtanaw, no? Pagpakiguban karong buntaga sa ato nga tuluman di sa inyo maragabi iron. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nogas. Mayong buntag angkol o Brajon, always judming naminaw sa inyong programa and God bless us all. Salamat kayo na Chari, no? O ba ni Brother Dodo dia, inyong makabataan. Salamat sa inyong kanunayon nga pagpaminaw ug hinaot pa ang Dios magauban magpanalangin kaninyo. Namiss po muna mo sa church sa Indaychari. Okay niya po si Meljoy Iscalikas Almosira. Good morning Kuya John ug Kuya Libby. God bless sa atong programa sa kahanginan. Okay, God bless po, no? Salamat po sa inyong pagpakiguban sa ato nga tulumanon dinhi sa radyo. Okay, niasad si Meliods Silasol. Mayong buntag kapaglaom, request ko song nag-uluhan o gipili kaniya by Sadrak. Thanks, God bless. Sa karong-taon ato nang i-play. Niapod si Brother Ronilo Itang, maayong buntag, Brother John, Kuya Libby, og mga kaigsuunan, makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon niini nga programa. God bless sa tanan. So, maayong buntag ni Modong. Ronilo, o niya, hinaot pa ang Dios proteksyon kanunay kanimo og maghatag maing palawas og kadasig diha sa pagtuo pag-alaga si Ginoo. Niapod si J. Marie Kalapuan. Good morning Kuya Libby og Sir John. God bless and more power. So thank you kayo Inday J. Marie, no? Kalapuan, nanukad po ni gikan sa Saudi Arabia. Niapod si Sister Florida Amoris Sigarino. Salamat kayo
uban ni Jupit Samotya. Salamat sa inyong pagtan-aw o pagpakiguban sa ato nga programa. Kaniya ato ning ato sa ning idalit ang awit nga gi-request, no? Ikaw ang pusog. Okay, ato ning ipatukar ni kanta. Ikaw ang puso kanako, kalipay o dalampanan. Moabot pa ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang puso kanako, kalipay o dalampanan. Walang abot pa ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan, muluhod ako sa tiinan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Okay, ato sa ning idalit ning isa ka awit pod, requested yapon ning kanta, gipili kaniya. Okay. Wala ka ba mahibalo nga ikaw gimahal niya? Sukat ba sa sinugdanan sa imong gigikanan? Gipilit na ikaw niya nga mahimo iya. Kasaligan ikaw ang kalipay sa iyang mga dalan. Namusang
sinagang na nagkaroon, ikaw na namutan, nagmatinumano, nasunog, adunahan mo kabus, ikaw ipili, kay ang mga buhat mo pinasahi. Siya imong katimbang sa tanang mga butang, sa kahahay kalisod, siya ang natabang. Dili kanya tiyaan, bisan mangit pa ang imo, agi-aman. Siya ginaplusan kung nasamaran, ilansan siya sa krus, apan niyang inantos. Ikaw ang hinungdan, aron sa bukta niya ikaw makabunan. Sa sinagang na nagkaroon, ikaw na hinutan, nagmatinumano, nasunog, adunahan mo kabus, ikaw ipili, kay ang mga buhat mo pinasahi. Adunahan mo kabus, ikaw ipili, kay ang mga buhat mo pinasahi. Okay, salamat po no sa awit o niya say lain usab nga awit nga gi-request po ni Mads Leah Muñez sa Tuanis, Manila sa Luzon. Good morning ni Maria Mads, uban sa imong mga kabataan, imong apo. Ang awit nga iyang gipangayo kining may nag-ampo kanimo. So ato ning idalit kining awit naguluhan may nag-ampo kanimo. So usa ni ka manindot nga awit nga ato nga pamalandungon karong buntaga. Sa Ginoo,
Sa imo pag-ampay, korason mo nang luya. Luha mo nasubukan, siya masayon sa imong mga pagantos. Giampun na ang ngalan mo sa Diyos. May nagampo kanimo sa tabang sa Okay, moadto na tayo higala sa unahan, no? Ato ta sa ato nga opening prayer ato ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga igala magampo ita, makagagahom og dalangpanan ka nga Dios sa walay katapusan nining buntaga nagampo minimo panalangin ni kini nga programa. Magapanalangin ka sa tanang mga tawo nagapaminaw nga pinaagi Ginoo sa gahom sa Espiritu Santo. Sayon nila ang pagsabot sa kamatuoran pinaagi sa imong pulong ug unta sila imong giyahan sa hustong dalan sa pagkinabuhi diha kanimo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Amen. Okay, ato ning dalikatan mga higala sa pagtan-aw, no, ang screen kani ay mahin nga nahigdugang naglantaw karon niya si Muniaski Amistoso Alianek. Good morning mga sir. Greet ko sa akong Papa Felipe Amistoso og Mama Soledad Amistoso nga naminaw sa inyo. Pirmi from Kabalawan, Sugod, Cebu. Thanks and God bless. Salamat kaayo sa mga Amistoso family nga always yun nagapaminaw sa ato nga tulumanon, no, sa radyo. So, may muntag nimo Muniaski Amistoso Alianek. Niya si Sterlia Monies o si Mads Lea. So, ako na tong gipatokar Mads ang awit nga imong request. Niya po si Belinda Lohira Tirada. Daghan salamat sa song and God bless you all. So, God bless also, no, Sister Tirana. Okay, ato po ning tanawon makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning tagdon ang atong mga pinalangga nga mga kahigalaan nga nag-like o niya nag-send og heart sa ato nga programa. Aron natas nag-like. Niya sila si Brother Ronilo Itang, Rufino Moreno, Gad Binsig, Tris Jamin Jaime, Meliod Silasol, Roberto John Perigo, si Joe Bayo Ingano, niapod si Roxanne Villabrille, si Bob Ritoya, o niapod si Naomi Villacampa.
Anya dirita sa nag-send og heart ato nakita dinhi si Ara Jean Moraka Alisan, si Igay Kon sa Traksyon, si JM Tiro, niapod si Melinda Ilustrisimo Santelian, niapod si Griwel Lakad, Jose Navales, Ronaldo Bragat, niapod si John Magdadaro, si Ma'am Bernice Fernandez Adams, niapod si Norlan Pagal, Vidal Likigan, niapod si Meljoy Escalicas Almusira, Belinda Tirana, yan na isa di kita kabasa ni sorry kayo. Niapod si Nunahan ni Monterde Punay, Alma Mahaet, Florida Amore Sigarino, og Brother Aronilo Itang. So, mo ni atong mga nakita, mga higala sa screen, atong mga kahigalaan nga nagatanaw sa ato nga tulumanon. So, manghinaot ni higala nga makig-uban ta no hangtod sa pagkahuman sa ato nga programa karon nga kabuntagon. Okay, adto na ta sa pagtagad o pagbasa sa pangutana nga ato nga entertainon nga karong kabuntagon. Okay, dias Munyaski pod, Amistoso Alianic. Salamat sa pagbasa. Akong parents ang nag-donate og simbahan diri sa Kabalawan. So, salamat kaayo no. Salamat gid in taon kaayo. Naapagay makaplagan nato ron nga mga tawo nga dili hakog. Kay ang uban gani bisag agian lang sa tao di mohatag. Daghan roy mga tawo nga naglisod sa ilang kuan kay tuwa sila sa sulod sa ilang pwesto. Ang naa sa tubangan dili mohatag bisag agian lang sa motor, agian sa tao tungod sa kahakog. Pero salamat no nga naapagay tawo nga mga amistoso. Kining mga amistoso. Salamat sa gidonate nga lote og unya hope nga ang yun, nag-donate sila og simbahan, wala mag yun og lote. Lote as simbahan, mas nindot na. Og donate ang simbahan, ila ang lote, ilang gigastuan, so talagsaon ra na rong panahon na. Kay naamasag ko'y nakita nga gidonate ang lote, pero wa ang simbahan. Pero ingon na nga nag-donate og simbahan, mas nindot yun na hinuon, pero dili man kaay gidi na specify og unsa ni basta nalipay ta nga naay ingon ni ana ra gyud kay lahi na gidrong panahona, lahi na gidrong panahona ang kinini ang lisod na kaayo ispilingon ang paras og kinaiyas tao. Ang Dios mo'y magbubuhat sa tanang mga butang pero makita nimo ang kahakog, no? Thank you so much. Okay, adto ta sa unahan ato yung tanawon ang pangutana nga ato nga tagaag pagtagad karon na asa mo tong pangutana nga okay dira ang pangutana nga atong entertainon karon nga kabuntagon. Na ako'y mga pangutana. Ingon lagi among pare, Brad, dili ang adlong igpapahulay sa mga Hudiyo ang among gisunod. Si Jesucristo daw among gisunod. Maunang Domingo nami kay for the Christian Sunday man, kay sa pagkabanhaw naman ta kamo inyo kuno gisunod ang mga Hudiyo. Unsay inyong ikasulti ani? Okay, mao nay pangutana mga higala nga atong tagaan og pagtagad karong buntaga. Namatod pa sa Sinders pangutana nga ingon lagi among pare, Brad, dili ang adlaw nga pahulay sa mga Hudiyo ang among gisunod. Si Jesucristo daw among gisunod. Maunang Domingo nami for the Christian Sunday man, kay sa pagkabanhaw naman ta kamo inyo kunong gisunod ang mga Hudiyo. Unsay inyong ikasulti ani mga brad? Okay, thank you kayo sa pangutana.
nga ato nga tagaan og pagtagad karon nga kabuntagon mao na higala kung naamoy mga pangutana diha mahimo nga inyo nang ipadala dinhi pwedeng i-text ninyo sa mga number namo ni Brother John pwede ari sa comment section sa Facebook niyo i-send aron ato na unyang matagaan og pagtagad maabot ang panahon nga inyo sa pangutana mo'y ato nga tagdon dinhi sa atong programa. So unang mutubag karon si Brother John unya ako nga tapuson mga higala. Okay, di pa atong basahon ni Brother John si Munyaski Amistoso Alianik ingon sa rini ang yuta among gidonate para tukuran og simbahan sa Daplin Yod sa Karsada. Na- Yuta day Brother John gidonate nila. Yes, para kana to mo kurang na nindot simbahan. along the road gyud. So Along the road. ideal gid kaayo, ideal wa gid ninyo tagai og burden ang mga kaigsuonan nga moduaw, mosimba nga naay mga sakyanan kay og gid didto nyo tagai layo liblib. Maglisod pero daplin gyud sa karsada so dalaygon gid na nga buhat. So kini Brother John murag kabukirang barangay ning Kabalawan no. Yes, sugod man na ang Sugod, Kabalawan. sakop sa sugod. Oo. Sudlonon ni siya. Yes, sudlon Pero na. ang kaninot lang kay Daplin o Daplin Karsada. og karsada. So wa na matago sa matas Ginoo. So dalaygon ang Dios sa mga mga amistoso man no. Amistoso. Donate ani so ay salute no. Saludo ko sa gugma sa nagdunit na ng lote para og simbahan and hope nga ang mga kaigsuonan pod mulihok sila na anay lote. Daghan mang mga kaigsuonan ang uban mo angkon og usa ka haligi sila'y pabarog anang haligi unya ang uban mo angkon og kabilya ang uban mo angkon og sin ang uban mo angkon og unsay kuan diha idingding plywood ba or hollow block either lang no ay kinini ang aron nga kuan aron gyud nga matagaan og comfortability ang mga kaigsunan nga magsimba kay di magusta ng panahon maayo pa na magulan-uran totaligsik nya luoy pug kaayo nga naa sa dili maayong sitwasyon. Okay, daghang salamat no. So akong ihatag panaingon ready di pagimensahe siyang gipapas. Soroy niya mo diri mga sir. Fellowship inig ka December. Okay, mahitungod niya na og ako lang gyud sa tinud-anay lang no. Mahimo man na og fellowship diha sa December. Ang ako nga kuan panahon sa December fully book na gyud wala na gid koy kana na ang lugar pa. Gawas kung dunay i-cancel no, dunay i-cancel. Pero og ingon kanwa na pero pwede raman makabisita og tagaas Ginoo gigayon na ay makatultol diha bisan og dili lang sa inyong fellowship kanang maayo ang panahon nga dili bapod kuan kana na ang dangog or whatever kay lagi ang ato magamit motor man pod no. So salamat sa invitation and hoping nga ang Ginoo maghatag gyud higayon nga makabisita mi diha sa Kabalawan. Okay, daghang salamat Brother John. So kadumdum ka atong kuan ato nalimtan ba John katubang Advent drops. Yes, yeah. May isgot Oo, ang kuan sa Advent Drops no sa water refilling. Sa ako nga sorbi Brother Libby sa mga istorya dili man ko ingon nga kuan gyud unsa pero wa pa ko ka sugat og tao nga nigamit anang ilahang tubig nga medyo dunay negatibo kutob sa nakakuan gyud nga maayo og lami ang tubig sa Advent Drops water refilling no. So kamo diha nga dunay mga okasyon no naay kasal or whatever nga mga events ninyo at sulay ninyo og kontak no kung ninyo kontak ang kuan kana na ang kami diri kontaka lang mi unya andam ni silang mo serve no andam ni sila nga mo serve sa lungsod sa San Remigio, lungsod sa Medellin, lungsod sa Daan Bantayan og unya sa kanini ang sa syudad sa Bugo
og kinsay gusto ninyo ana testing nyo lang sulayin ninyo ang ilaha nga tubig kay naay sinultian nga once tasted is always wanted. Yes, tinuod ako naka mao naman anhi kog bugo mao nay akong mainom ang tubig sa Advent Drops Water Refilling. So Mao na sa nay among gipalit ron John. yes, Oo. oo. Unya mao bitaw na nga ako didto sa amo Brother Libe nagkuan ko kanang naghuna-huna ko mahitungod ni ana kay kuan magod maduha lang kapanimay murag alkansi kay kituan na mis pinakatumoy. So nangita pa kog mga kahigayunan nga makuan hinuon naa na may nag-supply dito og tubig for how many years pero ato ning tabangan tungod kay dili man sad ni para lang gyud sa ila kundi naay part ani ang radio ministry. Okay no, daghang salamat. So moadto na ta mga higala sa pagtubag sa pangutana. Akong ihatag ang panahon ni Brother John. Ipalihog ragog ko og kuan Brother Libby, please lang kadtong giunsa to pag kuan gyud tong aron magipod maklarify sa tanang naminaw karon. Kay ang tinuod paggasulti ang buhat sa yawa sa paglimbong sa huna-huna sa tao nagmakusganon hilabihan kakusgan og kaisog na gyud ang yawa ron panahona nga gusto na gyud niya nga iyudyod ang tao ngadto sa kalaglagan unya iya gyud nga gimanduan ang tao nga yurakan ang balaod sa Ginoo. O sige Brother Lewi, please kubi. Okay, mo ni pangutana Brother John ingon siya nga naa ko'y mga pangutana. Ingon lagi among pari Brad, dili ang adlawng igpapahulay sa mga Hudiyo ang among gisunod. Si Hesukristo daw among gisunod. Maunang Domingo nami kay for the Christian Sunday man kay sa pagkabanhaw naman ta. Kamo inyo gisunod, inyo kuno gisunod ang mga Hudiyo. Unsay inyong ikasulti ani Brad? Okay, mo ni pangutana. ang madala ra gyud ana nila kana pong mga tawo nga wa po'y basa-basa ang Biblia. Kasagaran gud ana ang mga sakop nila wa magibinasahan uway pagbasag Biblia. So kung ingon ana man ang ilang pagpamatuod mo nay buhi nga limbong. Unang-una ato gyud na nga tandaan nga kining adlaw nga igpapahulay Sabado dili ni adlaw nga igpapahulay nga iya sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo nagsunod lang sa adlawng Sabado nga igpapahulay nga iya sa Ginoo. Unya ilang ipatuo nga ang Christian Sabbath Sunday kay nabanhaw si Kristo. Bakak man moingon sila nga ang ilang gisunod si Kristo. Unya asa man nila makita og mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsugo nga ilang pahulayan ang Domingo? Wala man. Dinhi sa ako ang kamot ni ay ilahang ilang balasaho dinhi sa Catholic Record September 17, 1893. Unya pamatiir gud ninyo niha kamo diha nga nailad sa mga mangingilad. Tanawar gud ninyo. Moabot ra gyud ang panahon nga kini sila mahimong bangis sa umaabot nga mga adlaw kay ang tao o pundok nga dili mosunod sa ilahang kagustuhan patay sama sa unang panahon sa Dark Ages, no, sa pagsugod ni adtong 538 ngadto sa 1798. Mubalik to nga kabangis nila sa pagkakaron wa pa pero hapit na. Kung ang adlawng Sabado igpapahulay nga iyas mga Hudiyo. Tanaw ra gid kung iyas mga Hudiyo nagpasabot ra gid ni nga ang bakak mulambo gid. Sumala sa Malakias Kapitulo 2 versikulo 8 sa Maayong Balita Biblia nagingon ang mga pari mibiya sa kamatuoran ug nagtukbod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Mao na nga ang ilang mga pagtudlo dili gid haom diha sa kabubuton sa Ginoo. Una, mibiya sila sa kamatuoran. Pangduha, ilang gitudloan ang kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Pamatiira gud niyo dinhi sa Catholic Record sa September 17, 1893 atong mabasa dinhi. Nag-ingon dinhi, Sunday
is founded not on scripture but on tradition and is distinctly a Catholic institution. Muingon sila nga ang gisunod nila si Kristo, nga iya ra man gyud ni sa Katoliko, iya ra man ni sa simbahan. Usahay mga kaigsuunan, mubati ko og kaluoy sa mga taong nalimbungan, pero merisi mo po ning uban kay gusto ra mo pug limbungan. Sultian og tinuod, dili mo tuo. Ha? Nag-istoryahan na bitamin ni adtong miaging simana. Kaning mga istorya-istorya ba sa mga lalaki, batok sa mga babae. Ang akong amigo ningon siya, mas maay na malampong ilad-ilaro ning mga babae kay di man mo tuo. Ningon po ko, lagi. Musulti ang laki og tinuod, di mo tuo. Pero dili tinuod mo isulti, dali ragig kaing mo tuo. Munang mailad yun ang kadaghanan sa mga babae, sa mga lalaki. Sa samang pagkaagi ni ay mga tao, nga dili man ingon nga sila dili makasabot. Dili man ingon nga wa unta sila'y nabatian naaman. Pero nganong nagpabilin sila nga nalimbungan kay gusto ra pod nga magpalimbong. Tanawa ra. Sigun sa gisulti ini nga bersikulo, ang mga pari mibiya sa kamatuoran ug nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Karon, okay ra mo nga tudloan mog sayop. Mibiya sa kamatuoran. Uni ang gisulti dinhi, Sunday is founded not on scripture. Ang adlaw nga Sabado dili nimo makaplagan diya sa Biblia, but on tradition and is distinctly a Catholic institution. Munag mo ingon mo nga si Kristo ilang gisunod, bakak na. Nganuman, ilaning sugo, ilaning kamanduan ang adlong Domingo, dili na kang Kristo. Mo bitaw nagpasidaan si Kristo, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo, natanawa kung kining bahina mo inyong tuwan, saag yun mo. Munang nagpasidaan na si Kristo. Nga naman, ginamit ang pangalan ni Kristo. Pero kung imong susihon ang balaang kasulatan, wa gid ni ana masubay sa gisugo ni Kristo. Minsan si Kristo ilang gisunod, asa man kuno mabasa sa Biblia, be attention mo diha. Tanan. Ipadaan mo diri og teksto nga si Kristo nagsugo nga pahulayan o pabantayan ang adlawng Domingo. Wa gimoy mabasa diha. Sigurado gimi 100% pakapinan pa natog 101% wa mo'y mabasa nga si Kristo nagsugo nga ang adlawng Domingo igpapahulay og balaanon. Nganuman, iya ra man na sa simbahan. Iya ra na sa simbahan. Ato ra gud ning tan-aw dinhi sa Catholic dinhi sa kananaang Catechism Mid-East sa volume 1 page 341 and 342 kung unsay gisulti dinhi. Usa ka istoryan nga si Henry Gibson, no? Kaya nag-ingo dinhi, the church changed the day from Saturday to Sunday. Ang simbahan nag-usab gikan sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo, nya mo ingon gid sila nga sugo ni Kristo ilang gisunod, pamakak man na. Sakto na ang giingon sa Biblia nga ang mga pari mibiya sa kamaturan ag nagtukmod sa kadaganan sa pagbuhat og sayop. Imbis nga mutudlo sila sa insakto ngadto sa mga tao, ang ilang gitudlo bakak nganuman nagtukmod sila sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Nahimong hilabing daghanang mga tao karon nagmasinupakon sa sugos Ginoo tungod pod nila. Nganuman wa man sila magsultis tinuod. Unya niya gingon din matud pa, the church changed the day from Saturday to Sunday. Ilang giusab ang adlawng Sabado ngadto sa Domingo. Karon ila ng uyon-uyonan, ipalihis na po nila ang ilang rason nga kanang Sabado igpapahulay sa mga Hudiyo. Ila raman ng rason ug katarungan nganuman sa panahon nga gipahulayan sa Ginoo ning adlawng ikapito adlawng Sabado, wa pay mga Hudiyo kay niadtong panahona ang unang tao si Adan ug si Iba pa lang. Tan-awa kung imong basahon sumala sa Henesis 1:31 og nakita sa Dios ang tanang mga butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo, dihay kapuno, dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Unom ka adlaw gibuhat ni ang kalibutan mga kaigsunan. Karon kung imong basahon ang Henesis 2, 1-3, nahuman sa Ginoo ang tanan niyang mga buhat og sa adlaw ikapito siya mipahulay na nalangin og nagbalaan siya. Tan-awa, dunay tutulok ka mga butang gisgutan dinhi sa adlaw ikapito. Iya sa Ginoo Sabado naging mipahulay na nalangin og nagbalaan ang Dios. Karon asa man makita kay diha man di ay nagikan ka ni Kristo ng sugua, diin man na makita nga ang Dios mipahulay na nalangin og nagbalaan sa adlaw Domingo.
Siya ron ang baga apog mga naong, di po mga uwaw, pagsigig pamakak. Kung imong tanaw ni, ako diri higala, mausulti na lang yun ko sa prangkahan, harap-harapan. Kay kung himuon kanunay nga pagsigig huhap-huhap, pagsigi og kuan kay aron dili kuan, mga matay na lang ang mga tao nga magpabilin sila diha sa sayop, mauna nga karong panahon na ang pagdalas maing balita may panahon nga pinaagi og yugyug, pinaagig dukduk nga naman aron nga mosantop sa inyong mga hunahuna. Total ang pulong sa Dios, sama sa espada, sumala sa Herbihanon 4:12, sama sa kanang ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamahanan hait pas espadang duhay sulab. Nasayod bagitang kanang espada makasamad bagina. Ang pulong sa Ginoo makasamad ni sa mga taong mga masinupakon. Sama ninyo ron nga Domingo nga wa man na isugo sa Ginoo na. Klaro gid ka ini nga the church changed the day from Saturday to Sunday. Ang simbahan mo'y nag-usab. Unya lipat-lipaton mos pangatarungan nga pagigpapahulay nas mga Hudiyo. Nag-ingos Kristo magbantay mo nga walay magapasalaag ninyo. Unya gidugang pa ni pagyon how great is the authority of the church. Unsa gid kuno di ay kadako ang katungod sa simbahan. Unya nag-ingon which is acknowledged by the universal practice of the whole Christian world since they observe the first day, keep holy only from the tradition and teaching of the Catholic Church. Remember, only the tradition and teaching of the Catholic Church. Siguro imposible manggid kamong naminaw mo kasabutan ni. Unya mo patuo mo ning mga bakakon magsigig pangilad sa inyo sigig tudlo sa inyo ng sayop nga ang Domingo igpapahulay gisunod nila sa Kristo kay nabanhaw si Kristo sa adlang sa Domingo. Yes, 100% si Kristo nabanhaw sa adlang Domingo according to the Bible. Pero moingon mo nga ang Domingo na igpapahulay kay nabanhaw ang atong Ginoo. Sa wa pa di mamatay si Kristo. Sa ato pa ning lutaw na nga awahirag yung kayo, sulpot ragin ang igpapahulaya. Nga naman, sa wa pa magpakamatay si Kristo, wa pa magpakatao, wa pa siya mabanaw, wa di ay igpapahulay nga Domingo. Sabado de. Huna-huna ako nun ninyo. Nga naman, kay Domingo human na banhaw si Kristo, mauna nang igpapahulay sa ato pa sa wa pa si Kristo magpakamatay, sa wa pa siya mabanaw, wa igpapahulay nga Domingo. Ning sulpot ra na human sa pagkabanaw ni Kristo. Pero dili na maoy kamatuoran kay ang kamatuoran mao nga ang Domingo igpapahulay rana nga iya sa simbahang Katoliko daghang kayong nangailad ron panahon na bisag unsang relihiyon na basta Sunday keeper kapamilya ra gid na sa simbahan pariha ra gid mo og dugo pariha ra gid mo og attitude inyong gilapas ang sugo sa Ginoo. Remember tanaw ra gud ang Santiago 2:10 kay bisan kinsang makatumas kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin nini siya nahimong malinapason sa tanan niini. Tanaw gilapas niyo kasuguan tungod lang niya ang adlaw Sabado ikaupat nga sugo des na pulo kasugo ang naglapas sa naglapas tanan tan-awa di ba nga damay mo sa ilang pagkamasinupakon giusab nila ang Sabado ngadto Domingo kinsay nag-usab Roma ang Catholic Church sigon sa atong gibasa. Karon kinsa may gisunod ros kadaghanan Catholic. Dili ang Diyos. Ang Diyos, sigon sa atong gibasa, Henesis 2:1-3, may pahulay na nalangin og nagbalaan sa adlang ikapito. Karon niya, ang unang adlaw ba mo gisugo sa Ginoo? Sa tao? Pamatia ko nun ang gihisgutan sa duay version sa Latina Vulgata. Unsay gisulti dinhi sa duay version sa Latina Vulgata. Kini gihubad nga binisaya ni Pare Manuel Yap. Sa first page gini gisulti, ani ini hinigugbang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. Tanaw patun-an pag-ayo ang Biblia. Kamuron ang inyong gisunod gitun-an dili man Biblia, mga pagtudlo sa simbahan, polos mga baluktot. Sulti ko og unsay gitudlo sa simbahan nga dili baluktot. Polos mga tradisyon. O niya nag-ingon din akong basahon na sa Exodo 28 nga 2:10 nag-ingon din Latina Vulgata sa duay version nag-ingon
hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Sabado wa maging Domingo. Diin ra man ang Domingo sa simbahang Katoliko. Ang gisulti sa Dios Sabado. Mamili mo asa mo mosunod. Nya maghuna-huna pon mo og asa mo maluwas. Kinsay makaluwas sa inyo ha. Tanawa, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mabulaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili magbuhat og bisan unsa. Tanaw ha. Dili magbuhat og bisan unsa. Ug unya kamo inyong ipatuo Domingo ang igpapahulay kay nabanhaw din Ginoo? No. Tinuod na nabanhaw ang Ginoo sa adlawng Domingo. Kay tagna man tudaan nga sa ikatulok adlaw mabanhaw siya. Namatay sa adlawng Biyernes. Unya nabanhaw sa adlawng Domingo ikatulok adlaw. Pero moingon mo nga pagkabanhaw sa Ginoo Domingo na igpapahulay, pastang gid anang ilara ginyo. Pastang sayop pa gid ninyo na. So masabot nimo nga sawa pa day mabanhaw si Kristo, why igpapahulay nga adlawng Domingo? Kay diha na magkadiin na ang pagpahulay sa adlawng Domingo pagkabanhaw sa Ginoo. Layo ra gid kaayo mo sa kamatuoran. Unya kamo paggi magpatuong kamo insakto mo tinuod ug kamo mo tinukod ni Kristo. Boy ragaba in town kanus-a pa man mo mudawat sa kamatuoran aw hinuon dili man gyud sad pud masayop ang gisultis Biblia ang mga laglag sa adlaw sa katapusan sama kadaghan sa bala sa dagat gisultis sa Biblia sumala sa Mateo 7:13 ug 14 ang dalan padulong sa kalaglagan halapad sangka daghan ang nagaagi ni samtang ang dalan padulong sa kinabuhi jutay ra ang nagasulod ug nagaagi niini mao na hinungdan karon sa pagkadaghang mga relihiyon nga mga Kristiyanon kunuhay pero di agid nagsubay sa Domingo ang gingos Ginoo hinumduman mo ang adlawng Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo ang nahinumdum ani only in the Seventh-day Adventist Church kadaghanan sa mga Sunday keeper wa na maghinumdum ani nganuman ning sunod sila sa pagtulunan nga iyas tao unya sa pagtuon ninyo gikahimuot na sa Ginoo tan-awa ra God Proverbio 28:9 kadtong nagpalingog-lingog sa ilang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan bisan ang ilang pagampo mo'y usa ka dulumtanan timaning ang kanang inyong mga pagampo gidumtan kana sa Ginoo nahimo mo nga dulumtanan tungod sa inyong pagkagahi og ulo tungod sa inyong pagkamasinupakon ug unya ang gisultis Ginoo sumala sa Isaias 29:13 ug ang Ginoo miingon take note ug ang Ginoo miingon ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagis lang baba og mga ngabil nagpasidungog kanako apan ang ilang pagkahadlok kanako halay ang naginguday nga kini nga katawhan nagpaduol kanako apan gipahilayo nilang ilang kasing-kasing gikan kanako kay ang ilang pagkahadlok kanako mao man ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Nasulat na ng daan kamo mo'y nagtuman sa nasulat sa Biblia nga dunay magsunod sa sugo sa tao kunuhay nagmahinadlokon sa Ginoo naghimaya og nagdaig ang baba og ngabil sino pero nalayo ang kasing-kasing nganuman ang gisunod ang sugo sa tao dili ang sugo sa Ginoo di modo nga gidumtan sa Ginoo inyong mga pagampo ang inyong pagsimba gidawat pa sa Dios Marcos 7:7-8 nangon kawang lamang ang ilang pagsimba nako sanglit ila magipanudlog ipakadoktrina ang mga pagtulunan nga tao tanawa og unsa inyong gisunod ang iya ba sa Dios dili ang iya tao karon kay diha na mo nagsunod tao ang iya Ginoo giunsa naman ninyo basahon nato kuno be sumala sa Marcos 7:8 inyong gibiyaan ang kasugoan sa Dios ug mao inyong gihawiran ang mga pagtulunan nga tao tanang giunsa ang kasugoan sa Dios gibiyaan natuman gyud ang nasulat sa Biblia dis inyo unya kami diring nagsultis tinuod nagsultis kamaturan maupay ilhon ninyong sayop maupay ilhon ninyo nga namakak piragaba matud pas mga bata hinumdumin ninyo mga kaigsuonan dili mo inosente sa kamaturan pamalandunga sa unang panahon ni Noe nganong nangalaglag ang mga tao panahon sa lunop sa tubig dili to mga tao nga mga inosente o ignorante sa mahitabo ngano man gipasidan-an tudaan ning Noe sulod sa daghang mga tuig nga dunay lunop nga mahitabo pero sa pagkagahi sa ilang mga nilag sa labutan nangalaglag sila sa panahon sa lunop nganong nangalaglag sila kay was laki baw naibaw pero nganong nangalaglag sa pagkagahi nila og mga kasing-kasing unya karong panahon na panahon bas pagpagahi-gahi
Pamatiin ninyo ang Herbihanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo siyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Tandaan, nadungog niyo ang pulong sa Dios, dili pagahion ang kasing-kasing sama ni atong mga taong nagsupil. Pero musupil gani gid mo, wa mi mahimo. Ang importante nga nasulti na paabot na sa inyo ang kamaturan. Zacarias 8:16 nagingon, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sumatuod sa iyong isigataw, gisultihan na mos tinuod, hinom dumigod. Sultii ko, sudyai ko, kapag ang tao dili mo tuo o dili mo sunod sa tinuod, adto gid siya anak tuo o sunod sa dili tinuod. Maunay insakto o prangka nga pagkasulti nga kung dumilian nimo ang tinuod, ang kamatuoran, adto ka gyud mosunod sa bakak, adto ka mosunod sa dili tinuod. Mamili ka higala, mamalandong ka, asay imong sundon ang bakak o ang tinuod. Hinumdumi baya? Tungod ba lang sa inyong pagka-Diyos nun kunuhay? Hating gabi, manimba, kay nga naman na ay mga wishes, unsa na mga gipang wish nga matupad gyud kuno na. Kay nagtuo ba mo nga ang mga pag-ampo sa mga taong masinupakon dili na matubag? Tubago na. Nga naman, ang nagpaluyo ni ana, ang yawa. Ug ang yawa mo'y muhatag o mutubag sa inyong gikinahanglan. Kay ug dili ang yawa muhatag sa inyong gikinahanglan, biyaan ninyo ang yawa. Pero aron dili kabiyaan ang yawa, siya mutubag sa inyong mga pag-ampo-ampo. Unya, sa hunahuna ninyo, nakapahimuot mo sa Ginoo ni ana. Mateo 7:21 nagingon, dili ang tanan mag-ingon ako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Naakag Domingo, ang pangutana, kabubuton ba na sa Dios? Mga higala, anugon kay ining panahon na, gamay na lang, unya, inyo pag yung usikan, nga unta na dunggan o nabatian naman ninyo ang kamaturan. Unta, mahitabo lang yun, nga, aw hinoon, dili man ang Ginoo gyud pod hinoon mamugos, pero unta may mahimo nga milagro para ninyo nga mabuksan ang inyong mga salabutan o kasing-kasing sa kamatuoran. Tanawa ra gud, basahon ra gud nato sa Imbibi sa Imbibi. Sa kining unsay gisgutan ni sa Imbibi. Imbibi gani maayong balita Biblia. Dinhi sa Ezekiel, 22, 26. Ug ang ilang mga pare na naglapas sa akong kabalauran. Tandaan, nagunsa, naglapas kabalauran sa Dios. Niya tumiaging gabi ang atong gitubag nga mga pare ra kuno may katungod sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Ipas mga bata wa gabae. Ang gisulti dinhi nga ang mga pare naglapas sa akong kasuguan. Sila wala magtudlo sa kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo, ug sa kalainan sa balaan ug dili balaan, ug ang ilang mga mata gitaptapan sa akong adlawng ipapahulay ug ako gipasipalahan diha silang taliwala. Mo na mga tinaptapan tanawa ra. Bisag unsaon nimo pagwali, unsaon nimo pagsulti nga ipapahulay sa bado tungod kay tinaptapan, naagit silang Domingo, natabunan ang ilang mga mata. Nasulat na sa Biblia. Hinoon, hinumdumi ninyo mga kaigsunan, ang mga luwas gamay ra gyud. Ikumparar sa panahon ning Noe, pila ray na luwas, gamay ra kay 8 ra. Sa Biblia gisulti ang mga laglag sa adlaw sa katapusan samas balas dagat. O gunya ang musubay sa dalan ngadto sa kalaglagan, Mateo 7:13-14, ang musubay sa dalan sa kalaglagan halapad sangkad daghan ang nagasulod agi niini. Pagkaanugon sa dugo ni Ginoong Hesus nga giula dito sa Kalbaryo sa krus para natong tanan unya magpabilin ta nga masinupakon. Hinumdumi ang gisulti dinhi sa Santiago 1:21-22. Matod pa, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanawa, ipadawat ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas ang kalag. Unya karon imong isalikway. Sao nimo pagkaluwas? Nga ang mudawat man sa pulong sa Dios. Unya unsaon pagdawat kanang imong nadunggan. Pamatia ang 1:22 sa Santiago nangingon, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamon ini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ipaunsa ang pulong sa Dios, ipadawat, ipatuman. Unya karon mudawat ka, mutuman ka,
ug di ka mo dawat ug di ka mo tuman, dili mamugos ang Dios. Ang importante mo nga naabot sa imong dalunggan ang kamaturan. Nahibaluan mo ug wa na unya kay taong basulon sa adlaw sa katapusan nga Ginoo. Ang rason nganong wa ko malu, ang nganong wa ko nakasunod ana, wa ko kahibaw. Wa makumasayon niya na kay way taong nagsulti. Ay sa adlaw unya sa katapusan di nakakapamalibad ana nga naman kapila na ning mga isyuha masulti dinhis kahanginan sa atong programa. Unya pa Mateo atong nuntan ha. Atong nuntan gid ni kanang inyong mga argumento nga baluktot. Ha? Kuno si Kristo mo'y gituman. Ha? Nya nagsugo des Kristo anang Domingo. Abi hunahuna ako no. Pamatiin ninyo ni ang Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 dinhis the Living Bible. Akong basahon ha, nagingon. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Tanawa. Hinumdumigod. Si Kristo, nagpakatao siya sa lahi ng mga Hudyo. Kung imong tan-aw dinhi na kinaiya na batasan ni Kristo nga sa matag adlaw Sabado tuwa siya sa simbahan. Karon kay si Kristo makahinyong gisunod nganong na Domingo man mo. Impas mga bata wa gabae. Bi kuno mamalandong kuno ta karong panahon na. Anugon kayo ang mga adlaw nga mulabay unya di ta kasiguro kanus ana magtupong ng aton tiil. Kanus ata magbuyod, muubay ng atong bukton sa atong kilid. Uroy og mahitabo na sa imo. Unya dugay ra kang nakadungog, nahibalo, nakabati sa pulong sa Dios, nagpalingog-lingog ka lang, niabtan nga nintuyod ng imong tiil. Unsaon pa man nimo pag-usab pagbag-o sa imong kinabuhi? Sa atong gibasa, nabatasan ni Kristo matag Sabado, Saturday ang gisgutan, tuwa sa didtog simbahan. Unya ang inyong nabatasan Domingo? Nalahi ang inyong batasan kang Kristo? May kuno niya, maingon mo mga Kristohano, nagsunod mong Kristo. Ay asa man mo na mabasa kuno sa Biblia, bisag kausa lang, si Kristo ning adto sa simbahan adlaw Domingo? Nagingon din niyo, sumala sa 31, 4:31 kay 4:16 mo itong gibasa, nagingon. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Every Saturday, matag Sabado. Wa magyun every Sunday. Unya maingon mo si Kristo inyong gisunod, wa gabae. Hinumdumin ninyo mga kaigsunan nga dili na ni basta-basta ang among pagsulti pagpasabot sa kamaturan dinis kahanginan. Unya kinisang mga butanga, huning mga butanga kanunay na ni nga nababalik-balik, mahilom lang tagkadali, mubhalik na pod kay naay daghan nga magpakisayod may tungod ni ugwa gid mi puli sa pagsulti pagpasabot sa kamaturan. Mga kaigsunan, hinumdumigod nga nagsulti si Kristo dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naas langit. Timan igyod kabubuton ra na sa simbahang Katoliko ang Domingo kung imong basahon sa mga kasaysayan way laing nagsunod anak nga nagsugo anak nga balaod ang simbahan ra gyud. Mamili ka, simbahan o ang Dios. Ayaw mong tuo anak nga ang sadlong Sabado igpapahulay na sa mga Hudiyo. Nga naman natural ang mga Hudiyo na mahulay sila kay nahibaw sila nga kini adlaw ipapahulay. Di kuno aber ipakita gyud ang inyong abilidad nga kamoy nahibaw sa kamaturan. Ipakita kuno asa dapita mabasa nga ang mga Christian ang adlaw ipapahulay Domingo. Kuan na kuno ninyo. Ay ipadala dire para makatabang mo sa pagsultis kamaturan dinis kahanginan. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa inyong nakasabot ug natinaawa na nga mga hunahuna. Mabuhay ka higala. Okay, daghang salamat Brother John sa ato ning tan-awon mga higala. Okay ra kaayo ang dalan diri kay simentado na tanan. Amen. Sa Balawan. Kana mao nay nindot. Nya atong pasalamatan ang mga lokal ang mga nagdumala diha sa kami sugod nga napasiminto na dada kana murag nindot na da balita di kaita kuan kay kini magong kita good Brother Libby
makaagi man ta ng mga lisod agianan pero dili ko komportable sa akong kaugalingon kay ang naanda na kog agi dinhi mas simentado. Amo Labi na na- nga labi og na naay og- lisod nga agianan mo agi man gid gihapon ta kay labi na Bible study nga tus bukid mo bitaw nang magbutas ta. Ha? Yun na nga, naagian na maginamo ni Brother Isaw nga nagkaligiray mi dito, Miss Sun, Miss Asinda. Pertig yung pagkauana. Unya ang agian ni mo karsada, giguba po sa mga truck, sa tubo, mga lawom na kaigian. Kapila may magkaligid-ligis kadangog. Pero di bali, at least nga nasultian ang taos kamaturan. Pero karon kay siminto din na. Naala, sige. Dasigon yun na ko akong kagalingon kay tugot sino makabisita diha. Na mo announce rami diri unya sa radyo ang may time na ko diha pagbisita. Salamat. Okay. Niya po si Ring Ripaha Hidokyo. Mayong buntag, Brad John, Brad Libby. I'm watching from Lapu-Lapu. Oy, nana po di ay sa Ate Siring diha sa Lapu-Lapu. Kumusta ko ni Chris Jane diha imong apo? Ha? Kanini ang salamat kay naadi ay mo diha sa kananaan ko anag simbahan na sa gatong iingon ni si Jis ako. Kabalaw. Dili sa di Sa niya ni Lapu-Lapu. Lapu-Lapu di ini nalimot ko siyang magikuan nga asa sila magsimbahan pero naa sila magsimbahan ako kay tong gingnan nga i-regards ko sa mga kaigsunan diha dai siya okay kuya way problema. Okay, niya po si Rick sa Sinoy. So, good morning ni Moday. Uban kang dong Eric, no? Yung family. Adto tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa, no? Ang pangutana naghisgot dinhi nga ingon siya nga ingon lagi ang among pare, Brad. Dili ang adlong igpapahulay okay, asa na to? Ato sa itong tanawon ka diyot. Nawagtang. Okay, dira. Ingon lagi among pare, Brad. Dili ang adlong igpapahulay sa mga Hudiyo. Ang among gisunod. Si Kristo daw ang among gisunod. Maunang Domingo nami for the Christian Sunday man kay sa pagkabanhaw. Okay, salamat, no? Maunay patuo mga higala sa mga leaders kung nagbantay Domingo. Ang ilang pagtuo nga ang adlaw igpapahulay, kumporme ba na sila nga Sabado ang adlaw papahulay. Pero ang ilang alibay ana sa mga Hudiyo. Pero kung matanahon, si Ginusos mismo nga maoy gisukaran sa ngalang Christian kay mituo kang Kristo. Tungod ni ana nga pangunahuna nga dili sila mobantay sa alon Sabado kay sa mga Hudiyo, si Kristo mi guba ni ana nga prinsipyo mga higala, ni ana nga hunahuna. Asa man nato mabasa? Sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 27. Si Kristo mismo nag-ingon siya, ug naamoy Biblia, tanawag sulay ang nakasulat sa libro ni San Marcos, Kapitulo 2, versikulo 27. Unsa may atong mabasa dinhi mga higala? Okay, nag-ingon si San Marcos yang sulat, ang adlaw nga og siya miingon kanila, si Kristo ba misulti? Ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat alang sa tawo. Si Kristo ang nagpahayag ani. O niari ka sa Biblia nga Latina Vulgata nga the official Catholic version, ang gisulti higala hinumdong ingon si Ginusos nga ang adlaw sa Sabado gibuhat kini alang sa tawo. Wa man magmensyon nga ang adlaw sa Sabado gibuhat para sa mga Hudiyo, ang gisulti para sa tawo. So meaning apil gyud ta kay nga naman kay tao man ang gibutang higala o nag-adtuon ni Munis Grigo ang pulong tao dinhis Binisaya. Sa Grigo gitawag ni siya og anthropos. So niya ay pipila ka mga pahayag atong basahon. Arita magbasa sa James Strong Greek Dictionary of the New Testament sa page 26. Ingon dinhi nga ang man sa Greek anthropos
is used generally of a human being. Giunsa ko no? Generally, gigamit kini nga ang kahulugan human being mga higala. Anya, nagpasabot kay human being man, kitang tanan tao, apil ana. Kay kitang mga Pilipino, nabilong man tas human being. O maun sa gawa sa unggoy, kay di na human being ng unggoy. Pero og nag-ila ka nga tao ka, dili ka Hudiyo, tao ka, apil ka ani. General term na gibutang diya, ang kahulugan sa pulong anthropos. Akong trugbasa, ingunit, generally of a human being, male or female, with reference to sex, ingunin nga without reference to sex or nationality. Muna yun sa James Strong Greek Dictionary, nga ang kahulugan di ay sa pulong anthropos, kaning man nga gibutang sa Marcos 2:27 nga daw pahulay gibuhat alang sa tao, generally of a human being. Sa tao gyud. Inguning nga male or female, babay kung lalaki. Why reference sa unsa siya, lalaki o babae, or sa nationality. Basta tao ka, bisag unsa pa'y nasyonalidad nimo, bisan unsa pa kang rasaha, apil ka ana kanang word anthropos. Niya pagi atong basahon o. Dinhi sa pahayag sa Thayer's Greek English Lexicon of the New Testament sa page 46, matod pa ni Joseph H. Thayer, without distinction of sex, a human being, whether male or female, without distinction. Why distinction na? Basta tao ka, lalaki man kang mababay, apil yung ka ana, kanang pulong anthropos. So, nagpasabot na, nga dili ta exempted mga higala. Ang adlawng igpapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao. Ang tuyo nga nang gibuhat na gibuhatan ta ni higala igpapahulay nga adlawng Sabado, parang di na ta magbuhat og ato. Gibuhatan tas Ginoo pero ang tao diskontento. Gisalikway ang iyas Ginoo o gipulihan og iyas tao. May sugo ba ang Dios? Or si Kristo, may makita ba nimo sa Biblia nga adlaw Domingo kay diha man kuno kay for the Christian si Kristo man kuno ilang gisunod? May mabasa ba kang bersikulo sa Biblia nga adlaw Domingo nabatasan ni Kristo pag-adto simbahan? Wala gito mabasa. O niya nga nung ingon man nga si Kristo ang among gisunod. Kung gisunod si Kristo, unsa may nabatasan ni Kristo? Sa atong mabasa sa Lucas Kapitulo, Luke chapter 4, anya verse 16, paminawi ha, ako basahon. Dinhita magbasa sa the Living Bible. Muna atong mabasa. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Ang hubad sa binasiya, iguni nga sa diha nga siya ningadto sa village sa Nazareth, diin didto siya nagtubo og iyang Pinoy-anan, siya moadto kada sa sinagoga kada adlaw Saturday og bubarog siya og magbasa sa balaang kasulatan. Nabatasan niya Saturday. Sabado siya moadto sa simbahan. Why dimension Sunday? Kung si Kristo ang atong gisunod, ngano magdomingo man ta, Saturday man ang gibutang dire. Aw di Kristo atong gisunod. Kung si Kristo ang atong gisunod, wa tay mabasa nga adlaw sa adlaw Domingo ning adto sa Ginoo sa simbahan nagsimba, wala. Sabado. Ani unsam day na. O gilimbungan lang tas nagsulti nato nga si Kristo ang atong gisunod. Kung si Kristo ang gisunod, nagsulti ba si Kristo? Oy, kamong mga Christian, Domingo na ang igpapahulay. Wa tay mabasa ana, manghigala. Nabatasan ni Kristo kada Saturday. Dugangan pa ginato. Atong basahon ang 31. Ingon din atong mabasa. Sa maog gyapon nga version,
Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Nagwali siya sinagoga kada Sabado, kada Saturday. Ning balik siya ngadto sa Capernaum, ang syudad sa Galilea, og nagwali siya dito sa sinagoga every Saturday. Every ha, kanang every gani. Wag ni palta. Kada Sabado, tuwa siya simbahan. Ang tinuod pagkasulti, ang nagbantay sa Sabado higala karon maunay tinuod nagsunod kang Kristo, dili ang nagbantay sa Domingo. Kay kung naapay gibutang every Sunday tuwas Kristo sa simbahan, na isakto ng imong giingon, nga mo'y giingon sa pare, sa ito paglimbungan lang ta, gisultihan ta nga, akit ang Christian Domingo ta, ang atong gisunod si Kristo. Kanya karon, ato ni eksaminon, asa may mabasa sa Biblia, nga nagsulti si Kristo nga Domingo ng ato, ayaw na ng Sabado, sa mga Hudiyo na. Wa man, si Kristo, nabatasan niya kada every Saturday, tuwa siya sinagoga. Pangutan na, kinsa raman ay nagbuot-buot og usab anang Sabado ngadto sa adlang Domingo. Una, si Constantino mga higala. O niya pag atong basahon, ilaning mga pahayag na ato ning basahon. Ilaning mga sinulat, atong basahon dinhi, matod pa sa Catholic Press, Sydney, Australia, August 1900. Catholic Press gini siya. Sunday is a Catholic institution. From beginning to the end of the scripture, there is not a single passage that warrants the transfer of the weekly public worship from last day of the week to the first. Gitinaw ni sa ilang balasahon mga higala, ilang libro sa Catholic Press nga matod pa dinhi, ang Sunday balaod sa Catholic Church gikan sa sinugdanan sa Biblia hangtod sa katapusang bahin sa Biblia. Wa gyud magtugot nga balhinon ang adlaw nga sinimanang pagsimba gikan sa katapusang adlaw simana nga Saturday ngadto sa unang adlaw simana nga Sunday. Wa tuguti kisa nagsulti ani. Personal confession nila na, personal admission nila, ilang gi-admit nga ila ng balaod ang Domingo sa Catholic Church. O niya, di gid na mabasa sa Biblia nga gibalhin sa Ginoo ang adlaw Sabado sa Domingo. Wa ilan ng libro pagpahayag nila. Napagi atong basahon no. Si Father Brady, iya pa ning gi-address o report niya si Elizabeth Ingenious niadtong March 18, 1903. Matod pa dinhi, ako ni hubarog dito sa Binisaya, labing maayo nga atong pahinumduman ang mga Presbyterians, mga Baptist, mga Methodista, o tanang Kristiyanos nga ang Biblia wa jud magsuportar kanila bisan diin silang pagbantay sa Domingo. Ang Domingo balaod lamang sa Roman Catholic Church ug ang bisan kinsa nga nagbantay sa Domingo ang ilang gisunod ang Catholic Church. Giklaro gini. Claim gini niya. Kanya saon to man ni. Pahayag man ni. Ila pag yung gipatik sa Elizabeth Ingenious nga ilang gipahinuduman ang mga Kristiyanos na kailay relihiyon nga ang Biblia wagod magsuportar bisan diin sa pagbantay sa Domingo. Ang Domingo ay isa ni balaod lamang sa Catholic Church. O bisan kinsang Kristiyanos nga Domingo ilang giilang ipahulay. Ang ilang gisunod dili ang Dios kundili ang Catholic Church. Dili si Kristo ang gisunod kundili ang Catholic Church. Saon to man na, anya giingon ra ba sa nag-text nga ilang gisunod si Kristo astilan pagkaluoya en tawag. Wa po ta nagbasa sa Biblia, mutuo ra po ta dayon. Nya ato na sumada dinhi nga ang Domingo balaod hinimos tao. Sa to pa human invention doctrine na higala. Giimbento lang na og tawo. Og si Kristo mismo nga maoy giingon gisunod si Kristo, unya ato matudan wa man di ay ang Domingo balaod lamang sa tao. Si Kristo mahigala unsa may gisulti niya, unsa may gipasidaan ni Ginoos sa tao nga ang balaod sa tao maoy gisunod dili ang iyas Ginoo. Sa Marcos kapitulo 7, paminawan niyo ko basahon. Ingon niya itong mabasa sa 7
versikulo 7 ngatos 9. Ang iyon si Ginosos, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Tiyan mo na, useless lang ang atong pagsimbas Ginoo kung ang mga balaod sa tao atong gisunod, dili ang iyas Ginoo. O bidugan si Jesus sa paingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios og mao hinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Di mo na, giwarningan tayo Ginosos, dili dunggon, dili dawaton ang atong pagampo, pagsimbas Ginoo, kung ang balaod sa tao atong gisunod inay ang balaod sa Dios. So naghandom ta nga kahimut-an tas Ginoo, arita sa iyas Ginoo balaod pagbanta sa law Sabado, wa na usba. Sumalas Levitico 23:3, balaod kini nga dili gayud mausab. So ingon ang Ginoo kay balaod na niya sa 1:14-15 gaingon si Ginosos, nahigugma gani mo nako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Okay, wala naman tayo mga higala, sa dili pa hingpit tapuson ang atong tulumanon. Ani ang atong theme song o niya atong hangyoon si Brother John alang sa closing prayer. Kay mga igala mag-abot dalaygon ka na Diyos o walay katapusan. Daghang salamat nga ang kamaturan na pabot sa igdulungog sa mga nagapaminaw ron. Tuguti nga sila imanggihan sa ilang mga pangunahuna, mga desisyon kung asa sila musunod Ginoo. Tuguti nga sila imong tawagon aron makapangalagad kanimo tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maduluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kini tanan ang mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan sa na Brother Isao Dihito, Brother Joel Trana, kini inyong mahigala, Brother John Dihito, kinusab si Brother Libby Club, Ismengon. Daghang salamat sa inyong pagpakiguban. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan.